Ang kaslunon pa lamang si Maria o si Jose. Matupas kay saysayan na matikdan ni Jose nga nanamko na si Maria. Ug nga matupas bala ang kasulatan, naglaraw si Jose nga ihang talikdan sa hilom si Maria tungod ni ana nga kahimtang. Apan usa ka manulunda ni ana, mipakita kaniya sa iyo sa buntag og nga siya gibadlong pinaagi sa pagingon nga Jose, ayaw og buhata ang imong gilaraw batok kang Maria. Kay suginlan ko ikaw kanang ihang gisabak, lalang kana sa santo nga espiritu. Mao kana ang katumanan sa tagna ni propeta Isaias sa dihang siya miingon tan-awa o sa kababayeng ulay manamkon og sa kabata nga lalaki. Og niana nga kahimtang mga kaisong kagigalaan, wala mo lakaw, wala mo biya si Jose. Unsa may senaryo nga gusto nakong imong masabtan? Noong Hesus, anak siya ni Santa Maria, dili kang Jose. Unsa buot nga pasabot mga ang father side ni Ginoong Hesus dili si Jose. Ang father side ni Ginoong Hesus mao ang God. O niya ang mother side ni Ginoong Hesus mao si Maria nga tao. So kining Dios sa father side ni Ginoong Hesus og tao nga si Maria sa mother side ni Ginoong Hesus, naghiusa kini sila mga kaigsunan ko gitawag kana sa mga teologo nga hypostatic union. Panaghiusa sa duha ka managlahi nga kinaiyahan. Father side, God, Holy Spirit, mao kanay giingon sa manunod nga lalang kini sa Espiritu Santo. Sa mother side, tao nga mao si Maria. So kining pagkatao nga ni Maria o ang pagka-Dios sa balaang Espiritu naghiusa diha sa persona sa atong Ginoong Kristo, gitawag ni siya nga hypostatic union. Mga dili ka angay nga malibog kung makasabot lang ka sa kasulatan o sa balaang kasulatan. Ang ihang father side Dios man, pagataw kuno sab siyang anak sa Dios. Marcos 1:1. Mao kini ang ebanghelyo ni Kristo nga anak sa Dios. Ug tungod kay siya anak man sa Dios, adunay siyam ka mga bersikulo nga naghisgot nga Dios si Kristo. Sa laing bahin sa ihang mother side mga kaigsunan ko, ingon nga si Maria tao, pagataw kuno sab siyang anak sa tao, Lucas 19:10. Ang anak sa tao may anhi aron sa pagpangita sa mga nangawala. So ingon nga ihang mother side tao, pagataw kuno siyang anak sa tao. Og tungod kay siya anak man sa tao, tao usab siya, adunay 5 ka mga bersikulo nga nagpamatuod nga si Kristo tao. Si Kristo nagbaton og duha ka kinaiyahan.